LTO7 Director mipasusi na sa nahitabong sinumbagay tali sa ka-taxi driver o habal-habal driver sa Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Ani ang report. Ang 52 anyos nga si Danilo Emia, ang habal-habal driver nga nalambigit sa nahitabong road rage sa Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City. Sa video nga kuha sa netizen nga si Kevin, siya ang naka-blue og sweatshirt ug nagsulubog helmet. Giangko ni Danilo nga nag-change lane siya ug nihunong sa usa ka money remittance center aron mobayad og kuryente. Naghunong na kuwana. Ang lihay na sa motor iya gikong igo nga to motor na sabon lang ang kamot na ana ang motor nakaana ko nga saan ba ka dito mo lang nasingka na ko ba niya bawas po siya og singka. Nagkainitay na ang ilang istorya nga misangpot sa hinagitay. Timing nga naabot sa dapit ang 65 anyos nga inspector sa CTMS nga si Eddie Jimeno. Matud niya sa wa pa nagkasinumbagay ang duha, nakabantay na siyang nagkalalis na kini. Walang ko nakatalikod gamay motong ni aksyon og abante itong taxi driver mo itong nadyaban sa habal-habal driver mo itong naigo din na aksyon nagbarag mo itong nga ako lang nga naninguha ako nga naantay mo uwang sa pikas kaya kung uwangong ko to sila usog kayo mga kumul lang duha delikado ko ako malatan to. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha og habig ang nalambigit nga taxi driver. Kinsa na ilhan sa pangan nga si Michael Maasin apan ang insidente wala na mablatter sa Traffic Investigation Unit ug sa Police Station 4 kay nagkahusay ra ang duha ka mga driver ug misaad nga bayran na lang nila ang ilang mga citation tickets nga obstruction of pedestrian lane kay dili na nila buot pang musangpot sa pagkinihaay. Samtang si LTO7 Regional Director Glenn Galario mipasusi na sa insidente kung may kalambigitan ba sa lagda sa trapiko ang hinungdan sa ilang pagsinumbagay. I-show cause order na to sila. Dito na to dayon kung nabay rason nga to ang i-issue sila o kanang violation nila. No? So di pa man ko mag-issue show cause order karon until nga mag-declare na po ng evidences. Uba ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, GMA Regional TV Live.